Alunsaon naman ni ganina pa tanong paabot dari ba wala pagyapon si stick. Ganina pa man to siya naging napadulong na. Alas 5 ang sabot, alas 8 na ron oh. Grabe po na siya oy. Akong tawagan. Nga mag-unsa man taan ni perminti man na niya ginabuhat. Nga pagawat po jud diri wala din na siya nagsipra. Hindi mo tawagan. Ay pag-ilisda na to na siya. Nakoy kaila ba katuhaw gyud to, musipra gyud to. Ulaton lang nato. Lagi ulaton lagi nato pero unsa man sunod. Ato kung kunta ko nung kaila. May pato kay bakante anytime di pa ta maghinulat pareha sa ani ron. Ay nanaw. Biskwit bad trip. Lami kay kulatag tao ron ba. Uy asa ka gikan ganiya pa yung pinaabot nimo biskwit ka. Ay kung palaguta ron pre kay init na daan akong ulo. Look yawa ni mo ikaw pa'y gipaabot ikaw pa'y suko dira. Ay diyo ko bikli-bikli gyud kay galagot na biya ko daan. Saan lang may diri naghinulat mi sa imo hapak ng gitara sa imo sa mas bagay no ta. Gusto gid ka makapilaw ha. Tara pasingot lang. Dali. Magsunod bagay kita ron. Sumbagay.